dai pre kon pre. Sa kuno in English na kanang mundo ko pre. Kon pa dyan nagingon din ang mga baw. Aw. Oh, namdo ko na babaw. Oo, baw. Kada ang in English sa budok po, unsa man po? Yes mo lang, baw de po. Di, baw lagi lain naman po. In English sa budok. B ba na B? Baw be. Oh. Kunda lote, in English sa lote. Okay, ito ta ang lote. Oh lagi ang in English buda na. Suel. Duta ng suwel. Oo. Pero ang lote lat na, sila lat. Oo, pasalat. Oh, dito basa. In English tanan, kanang tulo. Wala kaan be. Oh, Aga tong sa tayo una. baw. Wala. Da B. Dapat diha. Tuwa gisumpay na mo. Dugtog. Baw na B. Da lat. Baw bilat. Mao na, karon nang imong dito basa, baw bilat. Oo. Magkukuno. Ang gusto kuno nagkanta. Kuno sa Bisong under the lubot. Oh. Ang bodog nagkanta. Ubos kuno sa Ubo sa bilahan. Ubo sa bilahan. ubos sa pambot o sa bangka. Ah. Mama, bitaw to ang Amerikano gawa na kasi nabot ka to sa Pilipino. Nga, why are you ka-cross with sugar yo? Sugar me. Gano ganing ok magangaho magagitawag. Be mo kan Pante. Na mao. Dobre kaigit ko. Kaigit ko. Igit mo ka dong. Nag-igit mo si Dawa ka mo na to. Wala mo na to bay, kamera na. Boy. Ako gisakitan mo si Dan. Mitrang kaso ko. Di ba to si wala lagi kita ra joy. Oh. Oh, igit ka mo din na ako matawa sa banabanang nila kay gisugo ba nung kasakas kupras wala ko dapli ng busdak ang hulubot. Hindi naman magwanta. Idit. Di anan ko dan una, di anan ni. Ibe. Madul naman ah. Ay, dito na sa bitaw ko. Dito Dito ko dugog sa lapahan. Pero manang hitong maning. At rin, hindi tali ko. Ito na ka, matay agaw din singitin dito ha. Mura man kagaga ko. Ito na ka, ay. Agaw singitin ko kay manang higda ko ng matawa. So, ihandal ako na ararapan mo ka. Ako. Pre. Unsa man po'y Bisaya ng selfish? Kami selfish. Ako. Selfish ba? Ang Bisaya basa ka ng binuang pagka-istorya. Binuang Bisaya na. Mga dili kan binuang nga. Ano sa selfish? Ang Bisaya na Wala binuang. naman tanong na, duha nga ka nang nasa Cebu nga. Orang, sige sana. Binuang barangay. Tuloy mo na. Ay, laro naman ko na lang. Hindi magsilbi na. Ano, wala ko tayo ko. Arang kusuga man ka farmer. Itong. Ay, iyan dahil ka ito na ikuan nila ko ba? Yun na. Ano? Be, tiga ka ng bismil. Kanis mo tuloy mo nga, ganun na itang, ano ba, gamay doon, pre. Pagluloy. Tuloy na. Tiga ka ng bismil. Kung may Bisaya rin lang. Kung may, basta ka, bawa ka. Pala usap ko. Kung may Bisaya ka. Kung sa English ka. Asa mo gadyon ng tubod pa dong? Na? Ari na diri siguro ipatipas kay mo ra magmatipas diri Di matipas ya kay mo agi ka puda diri. Katawa sa mga Bisaya ka. Di, cancel on siya. Kanto ba yung isa nga? Kung halimbawa ko na siya, tagaan o. Katong, bismi lagi, hindi nga ang samay, English ha. Ang samay English wa kabaw. Yun nga. Ano tayo, ay dun tang yun. What? Kabaw di, ito ka daw, ito nung, pan ba ka na bang?
Oh, dalingon, kalimutan katawa mo ko tila klase. Yung sa muli pa. Nga, ang sabi English sa kay ba? May dun naman. Yung bilang awak kay ba lagi, di ka kadawat diri ba kayo kay ba? Ko rin mo ako balik. Okay, mabukong dito sa dapat mo na to kay para pud di. Para di doon lang hibawan. Oo. Sabi nga, ko sa di ay. Nang ko na pa, hindi ko alam. Yawa daro na. Ko alam. Daro. Oh, hindi ba? Kadawat na. Ako lagi diyan sa pangako mo mo ni. Ya. Tagalog ko alam. Sabi siya, wa ko kay ba? Wa, di ba? Kadawat. Hindi pa ako kalagi. Ya. Betul, balik ke bawah. Selfie. Ang self, pre, ang Bisaya na pre, kaugaling ng pre no. Self, good self. Sering nga sa? Myself. Wala rin nga sa kay. Kare kay la kamre. Wa man ko kay bawo ng ahong nga. Ahong vlog nga. Kare kay kamre sa Lo. Wa man ko kay bawo ng ahong vlog nga. Nakapusong vlog na nung ko. Kailan silpis ko na hakog ka. Daw ba daw? Daw, sa tinood. Sa binuang. Self. Di ba kaugalingon, asa na? Sel ko galing. Oh, kaugalingon. Peace bagay dugway. Fish. Pwede bagagdagway, pwede isda. Fish. Ewa man ka magpag-spelling. Kaguling yung isda, pre. Selfie. Ano nga basa? May pakita na. Asa ko noy taas nilang tulo. Oh. Barko, dagat o eroplano. Asa may taas sa tulo. Ano yung mga siyempre, aeroplano. Ay nga mapugat sir. Taas sa tulo, di upat. Di ala. Ano kayo nagadan? Di ala nakadaot. Mangita, magigluto. Oo. Napoy, pakunta na po sa silingan sa una, nga Arlisura. Wa mo kayo dagan. Reko, school lang mo ka, college ba ka? Be, unsay answera ni, unsa man? Unsaon pagpatay sa taong buhi? So, Oh. Wa ba kay ka, painan? Okay. Umingo mo tao, ang isa mo giba ko kay taong mabud nga tanom. oh. Kung gato mo ka sa taong tanom, ang tao mabud nga tao. Wa, dito ano ko. Halo, tutog nila. Oh, watay ka. Uy, Sad, ato na din duhaon. napugos ng duha. Ano naman kay nahalaw naman eh. Kaya unja, matulo na po na alas 11 pa mo. Okay, duha mo po doon dati, no? Waso na to na, ano nga. Hala, pagaw. Waso na to na. Kaligwat sa to. Waso na to na pa. Ay, ano nga. Ano nga, di ko na to yung sakal sa ibawa. Di ba? Balag mamatay. Pilihan paloy. Pilihan paloy. Pilihan paloy. Pilihan. Sos, kada po, nadi ko nung sili-sili, ara naman yung hangang sili ko likod. Silihan paloy. May pag-ingong ganun kaloy. Silino, gano'n bang pagmamatay? Ara na may umilang din yung gihangan, naman di ay. Ara na umilang, kay gihangan na bagado. Ni kinsa. Managsuon lagi, manghod, ara kay isug-isugon. Naon, lagi lang ko doon sa baw, butang mo. Kainit mo ako Oh, gihangan ko doon nila. Pero bukahan na daan ng ilang... Ito bang lagi manghod ang hangan pa. Silihan pa yun. Alam, may nga din yung magawang. Sili! Nadugay, nagdugay na po na magkasilig dugang. Silihan paloy! Ingaw na kunuhin ka lang kaloy. Silihan pa doon! Gano'n pag mga matay! Sige na, di ko nagdagoy ngo! Ano na bang hanga? Nagpirsa-pirsa na magbangon. para mo sumanoy. Gagalitan ba? Go. Gagalitan ba nga? Para di sweet ba? Hindi nga nagpulak eh. Tay. Mukhang maligo din. Yung mga pagkamunan. Yung mga pagpalit na taka lang sumanong sa bilat yan. Taka lang sumanong sa bilat yan. Piaw kaya? Piaw na. Pag ingon na ako, di mo kaya. Pag ingon na kita dito. Init ko mas bahay nga. Ipapit mga gabi.
kuha ako ng tampon. Ako di po ko, lainan po ko din yung mga tao, usahay po mayor ko. Sobra na ka-die hard back, sa mga regular na. Pag sige dyan po ko sa Facebook na, di ba sila mga pinapong regular para na birnis upangan. Hindi no. Oo, sobra na. At para na i-arrest na liyon. Kag di na dyan yung Flores kay tao raman na, o pa na tabang raman na nila. Pero di po siya mag-angay o ginana nga si Pandaw si Coco, si Coco Congressman. May access ba dyan Coco? Di ang asawa maestra, di ang anak pulis. Kung ako na lang, hindi, dahil panglabog, di na nagatos. Kung mag-congressman ka po ko, atos, Mindanao na. Dahil panglabog, kung ako. Kusog yan po ka mang daot, bisan. Wa na. Hindi na lamang pa, hilom na lamang ka. Laba. Okay. Tao mo yung mga buot. Kapag isong ba? Ilan ito na pinaway nila. Saan gatong gihapon ng usa ni mga to ilahos mo to? Dili. Ano mo kanay lakos? Tanan. Maho man, nagliwas na. Usa di mong naga. Diba? Duha. Lato ha. Ito di kay semento na ho. Upat pa. Na may usa. Ano man gibuhos rin Sa. Wa naman ito. Upat na ginitan. Amo lagi mong ikwanto ko sara. Duha. Labot sa Kami usa dito. to may gilahos nimo. Jalis dan ho. Bali usa rin nakuha. Ay, Pulgit ka ba? Pulgit na gato eh. Usa ra kay bali ahong nakuha na sa ha. Kaya mo sa ta mga tuna. Ay mo. Bubuwa man ang kung ano. Bubuwa lagi na. Dali. Ingat tuloy ito. Mag-aupas. Dito. Ako rin pangawat. Di mangani ko amo may tira. Dito basta ko sa upas daghan mo. Mabuha ho lagi ring nalaay man pag sura usa kay di magpasak. No. Ahong giingon ko ring. Nandiyo dito ako gangan din sa mag-aupas. Bawo pinsan din nag. Ojo asam na dapat ka mag-aupas. Diras pandan. Naon juta dia. Dugto mo din ang kasadahan ito. Di upas man. Lagi ito. Pila ka ano, daghan man lang balo sa bit. Dito ako. An. Ano may lahi mo sa bayan sa atin na ako sa gabi. Ito mo din hangin. Ito na may gambutan diri ka bukol-bukol na Matay man. Lagi sa hangin magbukol-bukol. Matay lagi pag madugay. Problema man re. Di kahisi na naman napadunga rin. Mara sakto na farmers. Oh, kanina nana pagkakahi sa musubay nga rin madugay. Subay nga rin tubig. Naka na sobra, karon mo na pagpares. Ano lamang na imagian ba? Para lang mo tipas ang tubig. Suko na mo Nicole na ni. Mga ojo mapagkahisa na din jo nga gi. O magitarong. Matugay, kaya manging nga klaro, wala ko na yung istorya. Ano mo mamin mo kasabi na suwa pa naman siminto? Dapat masuko ka, suko ka. Wala Sige, siminto kage. ka na. Mukuan, may kay... Bibintahan naman sa masukol sa okay mo sa mga gay ato sa kalibungan ng luto. Na nagapon mo gay. Di mo istorya ba nga di maghunahon na pwede ba nagbalikan og di? Mao na yung mga istorya nga kung Nilokoy lang. nilukoy. Tingko naman ni Iro. Se. Ay ka. Kaya ko na beto baga ko nin daw. Nabay nagreklamo sa kanang wa siminto di ba? Wa may nagreklamo. Pero nga na siminto na. Mabay no ko kabating na yung nagreklamo. Mga bulintang na reklamo nang bulintang lagi. Oo. Ang lisura dito, may rayhan na batian pero wa ingon unsa ba ko nang pananga wa man na siminto nila. Wa ko kabati ana. Pero kanang nagisiminto na, unsa ba na siminto? Kagamay ba po niya na? Oh, nailagay. Hindi, itahalin mo reklamo sa ulo na bang. Reklamo sila kay naman ang ila lamang gi apas ang ila ran ba.
Kusog man dito, kaya ko ila. Kanang ilang 40 ro gisugdan ko nilang sa baduha, kakuha sila 8. Ana, gumanda na. Gamadan na mo ta. Ay ba. Paabot pa ba po sila nato? Ala sila. Ano sa to Jelson? Ngay napo dito na tanan sa ibabaw. Napoy ihatag sa katong naguan, sumpay to sa katuni. Bahala na sila dito sa ibabaw. Ang kuan ka na naho kay di man kasi na nagbantay daw. Wala na lupan nila nga. Maduka ko yung nagkatumang tagapuan mo ko sige og laborason. Kung laboras. Kanang ilang isa adi hatag na. Mao. Do sa ano po kiing ng kwan. Kiing na ni. Ipre nga ajaw mo ta hatag daw. Away-away na sila dia. Kasi dinig sa butang hatag pa sa mado. Hindi siya makapuan. Dito ah. Ini mo ko na, yung hatag mo sa pati na ha. Ayun, pag ingon mo dyan. Anoy, may hatag madi pa. Sige. Pagkara, tanong ni malit eh, tanong na doon. Saan man. Dagka, siguro kung gusto niya, giiyot na itong idang mga kili ka dumanaad na di man day, mado. Ipakuha pa ko kuan. Kana na ay bang na ay kahoy bang nga kumuton. Isa nga na to kaning tiningag. Kaya Bayran siya ko sa magpapuha kalibo. kay lapad. Bayran ta sa kalibo. Tiningag ko na. Kumukuha ni. Galing og. Wala. Kuha ko tiningag. Ano, ako kay magpaila na, ano, Ana. Lagi na dira. ang paring kay, Katag man. Nakabayang ko gikapit. Bayad ko diha dako kay likuon mo ko. Kanang patag pohon na sa kadangaw ra. Nay, nana. Pwede rin ikan dito no. Utang. Diha. ano ba, ano ba kaya eh, Oh, ang dami lagi. Ang dali pa. aron dili,